Niya naman atong amigo pod nga si Brad Silbert Dondoyano ato sang kuan ni Brad kan daghan siguro Diha kay ko nay. ha Diha ko nay kay Adiri ka. imo no pod Brad kay basin miingon te ana ako may mistro mga igsoon ang Bible og history gyud atong tubanon. Bungol-bungol na mag-akong tikas. Kabit na ko. Edad naman ko. Tabaw na. Okay. Mayong hapon, no? Ay, ngapon. Ni Nanay, Nga ni po, Brad June, ni Brad Tax, no, sa Pikas Lawak. Actually, ganina ra ko ng paminaw ninyo. Okay. Naminaw Nya, ka. duharaman mo ingko mate. Bao lagi. Duhatuyo ko. Sumiyagin Sunday. Nakapaminaw po ko. Pinawra ka. Eh, yun, muanhi po dun ko. Bitaw. Eh, napikhan naman, wala lang yung po ko mo, ari. Paabot po minimo. Okay. Dayon, kung wa ko malimot, ang topic nga dugukan karon katong may tungod sa pagdawat, no? Mm. Ang mudawat kaninyo, Mutya. atong dawaton, ang Baligya. Din paliton ang gingharian. Dili ang tanan nagtawag ka na ako Ginoo makasulod sige. Mao. Sa kuan pagbasa man gud miga pa ang Sa Mateo City man siguro na, kung wa ko malimot. Yes. Nga dili ang tanan magtawag kanako o Ginoo, Mateo City 21. makasulod jud sa gingharian sa langit. Yes. Kadto lamang nagtuman. Sa akong reflection ani, halos tanan mang tinuhuan nagkutlo ani. Yes. Oo, jud, tanan. Ang kung wa ko malimot natoy born again nga pastor, gikutlo po ni. Ikutlo man na ni. Oh, dayon i-connect lang dayon pod sa mga practices Oh, ikun. nato sa Katoliko nga wa man kono taga tuman sa kabubuton kay naman tay mga practices nga supak sa sugo sa Dios mo nang usata sa gipasabtan ana. Ipasabtan yes. Kanya kita pong mga Katoliko nga nakasabot mo nang mo explain po ta nga wa lang nila masabti. Okay. Oh. Dipin lang badili kay Pero diri ko sa muuna sa ko diri aning pagdawat, no? Catholic pit depender ko. Pagdawat sa matuod nga simbahan. Kay nahinumdum ko kitang mga Katoliko giakusahan putaan ng wa ta magdawat nila. No naay grupo nga wa ta modawat kuno nila. Kay wala ta mo appeal sa ilang grupo. Yes. Okay. Now, ang ato lang yung hinumduman kanunay nga usara man gyud kung magisgot gyud tag tinuhuan aning Biblia Yes. sa akong nahinumduman tuluran ni ka hutong una katong patriarchal religion panahon ni Noe ug Abraham dayon pag-abot ni Moises gi-transform to kanang gitawag og Judaism religion. Yes. Oh, muna na ikaduha. Then ang ikatulo mao na ning Christianity. Kristiyana dayon. Oh. Muna ni ikatulo nga bahin panahon na ni Kristo. Panahon naman ni Okay. Jesus Christ. Dayon kining panahon ni Kristo mo to akong imong gisgutan ganina brad wa ko kalimot nga gitawag ni siya og universal o Katolik kay pangtibuok kalibutan man eh. Mao lagi. Katong una katong panahon ni Abraham, Noe, ila raman to. Dito Ah. naman sa Pinili na sa to. Oh. Dayon pag-abot sa Judaism exclusive sa mga Hudiyo ra pod gi-specify. Yes. ilang Sa to pa dili pa panglangkob sa tanan. Kay gani kung dili ka Hudiyo, sabton man kang mahugaw. O di ba? Oo. Atong mga hintil. Pag hinaw mag O lagi sa tao dunay pagpihig ba? Ambot og pagpihig by term ana, no? Pagpihig Oh, na. nga kung Hudiyo ka mao ra kay limpyo. Muray madawat. ang mga Oh, mga kung hintil ka di ka Hudiyo sabton kang mahugaw. hugaw man Sa hayop pod maupod. Di ba? Naisipong mahugaw, mukuan naapoy dili. Amo nang kanang baboy giisip tong mahugaw sa una. Okay, sa pagtuo. Ug unsa pa to? Pero pag abot ni Kristo kay panglangkob naman ang iyang tinuhuan, sa kaon pod sama niya. sa kaon pod panglangkob. Panglang- Mao na nga
kadtong ginaisip nga mahugaw ni adto palihok excuse me na ikuan lang sa kay marag aron maka-concentrate ko. Okay. Kanang panglangkob na hanggang Kristo. Yes. Mao na nga kadtong mga tao sa una nga giisip nga mahugaw spiritually gilimpyuhan na. Ilimpyo. Oh. Leon, di lang po kay tao, hasta po ng hayop nga dunay giisip sa una nga mahugaw, gilimpyuhan na ni Kristo. Mao nang si Pedro bitaw gitudloan anis Ginoo, dis bagong tugon, ni action mo to siya kusikisi kay ang gituntun nga pananahon na may mga hayop tanan man, ipakaon man, siya Ginoo, wa pa ko kakaon og mahugaw. Unang giingnan sa Ginoo, ayaw pag-isipang mahugaw ang mga butang nga gilinisan na sa Dios. Kilimpyuhan na. Unsa man tong gilinisan na nga Si Jesus. giisip nga pahugaw niadto katong espiritual nga kahugaw nga kaniadto dunay giisip nga mahugaw. Samaan ng hintil giisip ng mahugaw. Then sa hayopod, baboy, isdang wala himbis ug unsa pa diha giisip ng mahugaw. Atong Pero buwak gilinisan na. buwak og tiil. Oh. Ang espiritual nga kahugaw mo ay gilinisan sa Ginoo. Yes. Nganong ako ning gihiskutan, Brad Jun, kay hinumdum ko sa debate na mo sa akong amigong Adventist kay Ilacana, di lang nako hinganlan, nga hing argue siya nako, mo di lang nato hinganlan to respect him, amigo ming duha. Ingon siya nga, akong gilinisan na sa ato pa, mukha o nagtiki, ok, unsa diha, nga, okay. Ni tubag ko ato mo tug nasabtan ba to niya? Nga kinigong kahugaw duhang kaklase. Biological o kanang material o kanang espiritual. Kanang espiritual nga kahugaw kana bang naigisugo ang Dios niya imong gilapas. Espiritual lang nga kahugaw. Para sa to sa una nga gidid-an tas pagkaog baboy, espiritual lang nga kahugaw. Dayon ang tao pod nga hintil isipong mahugaw, espiritual gihapon nga kahugaw. Mando na niya kung lapason nimo na nakasala ka espiritually. Di ba? Oh. Pero sa bagong tugon, ang espiritual nga kahugaw atong giisip nga mahugaw sa una gilinisan na. Panglinisan Oh, ng pero wala giapil diha ang bakteryal o material. Kay kung magisgot ko tag hayop, kung magisgot tag bakteryal nga kahugaw, bisan pagali baka mataptan man. Di ba? ito. Bisan unsang hayop pwede mataptan og bakteryal. Gani bisan ang tao. Sab-sab. Di ba? So, kung maghisgot tag kahugaw bakteryal o material, mahimong taang tao mataptan, ang baboy, ang manok, pwede mataptan ana. So mo na panang litog katong iyang giingon nga, mukaon na rin kag ukok kay gilinisan naman. Hindi ko mukaog ukok kay naman na si bakteryal nga kahugaw. Mao. Pero spiritually wala na kay wa man mag-ingon ng Ginoo spiritually hugaw na. Ito. Sama sa baboy ug isdang wala himbis. Di ba? Mao na nga Gilinisan ng mo ni atong rason nga kanang argumento sa mga sabadista nga ito pa mukaon na og kanang ukok. Ok. Ang gipasabot nimong kahugaw diha dili man spiritual, ang bakteryal man. Wa man ta moingon. Bisan ang mga doktor gani moingon man gyud mabaka kaniyag mababoy kaniha, pwede kataptan og bakteryal. Bisan pa kanang manok. O bitang lutuon yun hato. mao man na. Di ba? Oh. So mao na di lang sa ako mo taas og ayo na kay nakoy gihuna-huna ba nga atong hisgutan karon. Kini bang kinsa man gimutudlo aning Biblia? Kay nagtuo man ko nga kung dili ko na mahuna-huna na to pag-ayo. Munang magpadayon ra gyud tag ina ni sige nga pila na ka version ron ang Christianity pagkadaghan. Dili man ko sa Oh. Bible. Oo. Dili na ako sa Bible ang nakadaghang. Oh, dili oh. Na ay Insig version, na ay Sabadista version, na ay Born Again version, na ay CCF version. Pagkadaghan niya, wa na mag-usa. Wa mag-usab. Unya ang gitudlo ra bas Biblia, kana ra bang katungdanan ni Pedro mao'y hiusahan? Yes. Di ba? Katong si Kristo taliabot na siyang musa ka sa langit. Kinsa may iyang Nagkaroon kinsa- gitahasan anang trabaho niya sa pagka universal pastor. Ang mga pope Oh, naman kinsa man nagkaroon ng pope. iyang giingnan si Pedro niya naatadang mga apostol dito. Unya si Pedro mo iyang giingnan anang trabaho nga mo alagad Mao man gyud mo pastor sa tanan niyang karnero. muhid. O kinsa man si Pedro.
Pedro man gud. Kanang katungdanan ni Pedro mo isipo na tong universal pastor. Tingali mo ingon sila nga Para sa asa man na mabasa biritas, universal pastor. Wala man magtudlo ang Katoliko nga mabasa na litra por litra. una man na. Kay kanang term nga universal awahin naman na gigamit Wahi na to. naman na. Sa pagtawag sa usa ka katungdanan nga naa na kanang katungdanan ni Pedro. Mm. Kay mahinumdum maguguan ng argumento ba? Awahin na imbento ng pulong universal. Awahin na imbento ng pulong pope. Awahin na pulong ng usa pa ng mga pulong dihang gigamit na to. Kanang purgatory or kanang immaculate conception. Karon naman. Awahin na ng mga terminuha gigamit na to. Wala pa na. Pero wala na magpasabot nga wala nang butanga nga gihinganlan. Sa wala pa ang... Na gidiscovery lang nato then gihinganlan. Yes. Prasgudan ng bata. Dili man ang ngalan sa bata, may nakapatungha sa bata. Na ang bata, awahihinganli. Wahi. O, kanang poop. Bunyag. Kanang poop nga termino, moingon sila, giimbento ng doktrinaha, niadto rang ikaunom o ikalima nga siglo. Kay, niadtong higayuna na imbento ng pulungang poop. Mura ba ipasabot ba nga ang termino, mo'y nakapatungha sa butang gihinganlan, dili. Kay kanang katungdanan ni Pedro, na awahi lang hinganli og pope, pero napo na gibasihanon sa Biblia. naman ng mga pope. Pero kanang nga termino, although awahi ra siya na imbento, pero naa na gibasihan sa Biblia kay the word pope means father. Father, yes. Oh, unya naman na sa Isaias 22, Yes na. 21 ug 22 nga kanang tinugyanan sa Yahweh tawgon og father. So naay basihan. Galing lahi lang nato imbis father gilahi nato nga pope para nga dunay identity. Kay kung moingon lang ko kag father, daghan mo father. Ang father, English mo po ng father, God. Oy ako father ra mo bugo. Ang pope, gitaw. Oh. Gitawag ko lang pope sa Spanish nga term. Oo. Dayon, pagkangan nga amahan ka, papa magyud ka. Gilahi na nga po para nga kung Santo Papa sa Vatican nga puli sa katungdanan ni Pedro atong gipasabot, wa na ilaing papaha ang gipasabot. Pag-ingon galing po ang papa na nga katungdanan ni Pedro. Nga puli-pulihan sa atong mga Santo Papa karon. Mao na kining pares pud aning Pilipinas. Sa wa pa hinganli nig Pilipinas naa na nig lugar. Yes, na. Dili kay paghingalag Pilipinas mo pay pagtuha aning lugar na ana. Na, pero wa pa mabunyagi sa ngalan nga Pilipinas. Oh, mao pod na nga. Mas gud aning mingon tag Roman Catholic Church na ba na sa Biblia? Ako gani para nako kuan na kanang nawala sa saktong pangisip kung mangutana kag ingonana. Sa ato pa. Kaya ba mo yung kag basaha sa Biblia Roman Catholic Church, dili mo na ang ipangutana. Yun kung imo bang analyson ba nga naman. Kung kabalo ka sa history, kana good nga description na asimbol na ni atong First Vatican Council. 1870. Natiyaw mo na. Nya kanang Bible na sulat na nga kanang katapusang libro 100 AD. Sama ra magnangita kag butang nga wala pa sa maong panahon. Pares ra gud na nga. Sa mabasa ng internet panahon sa mga apostol. Mabasa ng radyo o TV. Ano pangitaon man na panahon sa unang siglo nga wala pa man na maimbento sa mga panahon? Di ba? Kanang description nga Roman Catholic Church na asimbol na niya itong First Vatican Council. Gi-asimbol. So meaning, before First Vatican Council, wala pa na. Kanang asimbol ba nga? Roman Catholic Church. Sinoon kanang pulong Catholic, daan na. Niadto ng panahon pa ni Ignacio. Yes, gigamit na. No? Diyon ka na pong termino nga apostolic katong sa Kuan. Council of Nicaea, 325 AD. Pero gikan gid sa mga apostol. Oo. Panghinganlan lang bag mga termino ba nga mubagay ra pod. Maoy gihimong termino katong bubagay sa history Yes. sa istorya sa Okay. simbahan. Mao lagi na sa argumento pa nga dili ang ngalan o termino mo'y nakapatungha sa butang nga gihinganlan. Yes. Na ana ang maong butang o tao ba or unsa na o hilang hinganli. Awahil lang yan. Pero sanang hinumdum ko sa Pikas Istasyon ni Brod, no? Walang ko kahigayon na to kay not feeling well ko ba? Mo react unta ko to kay na INC ba nga nagtagaw-taw. Ay, see? Nga moingon nga wala man ang Trinity sa Biblia. Lami kay ingnon ba ni ko nga kay ngano nagtudlo na ang Katoliko nga mabasa na sa Biblia. Kanang pulong Trinity. Wa man magtudlo ang Katoliko nga mabasa na sulod sa Biblia. Pero ang gitudlo sa Katoliko kana nga termino
gitawag na, gihingalan na, sa naa sa Biblia nga, usa ka Dios, Naa sa Biblia. pero tulo ang persona. Naa sa Biblia. Naa na sa Biblia. Kasama na, for example, Mateo 28:19. Nga, kung magbunyag ko no, lito ko na ngalan sa Dios. Yes. Bunyagis. Magbunyag ka mo sa ngalan singular kay usa na may Dios, pero iniglahos kay tulo man ka persona. May persona. Amahan, Anak, kung Espiritu Santo. Sa ato pa, kana ding usa ka Dios, tulo ang persona. Once sa ato pa, ug dili nimo kompleto ng tulo ka Dios, dili ka matawag og kuan. Ayaw tawag tulo ka Dios, bro. Mahirap. Ay, Dili. Dili tulo ka persona ba? Oh, tulo ka persona. Ah, dili nimo mahinganlan ang tulo ka persona, meaning kulang ka sa kuan. Maula ni Pagto. ipahinumdom na to mga si Ifdi, bro. Ayaw yung tawag tulo ka Dios kay mahiritik Yes, kita na Oh. mistake lang ko ato. Kay pero ang persona mo gani, Persona yes, ang nakasabot na ang persona. One Pero ang God. nakakuan mo na ang akong bote pasabot kung doon na nagtudlo nga ang maong pagtawag sa tulo ka persona kulang dili na matautin pagtulon ni Kristo. Yes, kay klaro man nga tulo gyud ka persona. Yes. Person. Sa baptism. One God. Mm. Klaro na ng Kristo nga Substance man kung nila magbautismo kamo Sa ngalan sa sa ngalan singular kay usa ra gud, Yes. usa ra ang Dios. Mm. Pero tulo man ka persona ang gihinganlan. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Sa ato pa ang usa di ay ka Dios, tulo ang Tulo persona. ka persona. Muna gihinganlan og Trinity. Yes. Wala nang pulong Trinity sulod sa Biblia, pero ang gihinganlan na sa Biblia. Amo tong nakasabot ba na sila ng persona, brad? Dili waton ta nang paggamit og termino. Brad, dunay bunyag ni San Juan nga sa ngalan ni Jesus. Oo, Pero pero kaya ang tra- formula gyud sa kana yung litukon yun ng tulo. Yes. Samahan naman Oh. na kay mama. Kana agong ilagod private interpretation man. Makabasag ko sa ka bersikulo, moingon din anion ra gyud pagbunyag. Ano na to pagsabot siguro na brad, ha? Pag ingon si Kristo, imagine ha, Oo. si Kristo ra ang nagpasabot bunyagi sila sa ngalan sa mansa ng si Espiritu Santo. Nya doon na kay mabasa nga bunyagi sila sa ngalan ni Kristo. Nya kadto na yung ngalan si Kristo ra day may dadon nga si Kristo nagsugo man tulo ka persona. Kana agong bersikulo nga ngalan ra ni Kristo. Parehas kanang mura bag kung mag-istorya ganita usay imubo na to. Oh, kana. O manang mag-shortcut ta nga bisag usa ra hisgutan pero sabot na to Sabot tanan. na datanan. Kay si Kristo naingon man siya nga ako naa sa amahan ang amahan anak ko. Yes. So bisag usa ra hisgutan ana malangkod na Malangkot tanan. na, correct. Pero kung mag-isgot tag pormulas bunyag, Oh. katong gilitok ni Kristo. Tulo ka persona gyud. Katong iyang mando ba unsay iyang instruction pagbunyag kamo sa ngalan sa amahan sa anak ug Espiritu Yes. Santo. Then ikaduha pod tradisyon. Yes. Kinahanglan makabaluta sa tradisyon sa mga apostoles ug sa ilang sumusunod. Giyon sa manila pagbunyag. Tradisyon. Litukon man yun ang tulo. Tradisyon sa mga apostoles Oh. yan. Pero naman yung tradisyon sa ilang kanang labang pastor nga usara ra. Mao lagi agil ang bersikulo lagi nga gilitok ngalan na ni Kristo. Yes, pero kung na lang, Dili na interpretation, nagbuhat sa kang- personal interpretation, Oh. gina. Pero kung mutan-og yung Christian tradition imong sa gapon na tanan nga unang siglo ikaduha ikatulo apilo nimo na. Yes. Unya litukon mo yun ang tulo. Kay sa akong pagtuo, Brad, sa Oo. San Juan, gauna man gud tuligan. Yeah, Wala oo. pa ang pulo nga panglakaw ka mo. Wala pa ba? Muna ang nagamit sa Oo. ngalan ni Jesus. Kay kana mo kung maglitok ta usahay magistorya ta. Kung labi magdali-dali ta. Oo. Na panahon nga panalitan. Tulomi ka igsuon. Then pag dali ni mo istorya di nimo maapil tong usa. Wala Murag maapil. ingana ba? Oo. Oh. Pero igo na to labi na kung kahibalo kita. Sara man gud na. Nakahibalo ka nga pag yung usaray mong gilitok pero hibalo ka ang formula gyud Ang tulo. formula tulo gyud. Mao gyud na yun. Ana, Mao na. Samahan, usara. Oh. Yes. Dayon mao lagi ni nga kining pagdawat na to sa simbahan nga gitukod ni Kristo, importante ni. Yes. Oo, Diyon. Dayon ang yawa iyan ang lubugon. Libugo Oh. na. Ang himuon niyang tinuod katong dili tinuod. Dili Oo, tinuod. anak. Aron matuman po tong giingon ni Isaya sa 5:20 nga Trabaho ni Satanas. ang itom himong puti, Oo. ang puti himong itom. Pwede ba guna? Atong Oh. example ng gisulti ni Satanas. Yun, ambak kay saluron ka sa mga anghel Tama yun ang temptation. sanday sa to mga istorya ha? Kana sa Satanas na ha dili si Kristo wala mutuman ana
kay nagpasabot nga iya na to sa kuan sa Satanas nga Ang mensahe ana abroad inanin abroad. ah, Kung ato nang i-connect sa Isaiah Yes. 5:20 Yes. nga ang itom himuong puti, ang puti himuong itom. Balihon ba? Niya nami ato ni argue na ko ana. Pwede ba guna nga kanang itom himuong puti niya, puti himong itom, ang itom gyud ang puti-puti gyud Yes. ang gipasabot ana pinasumbingay. pinasumbingay. Nga mahitabo gyud na kay ang insaktong tinuhuan isipon mo na sa uban nga sayo. Oh. Unya, kadtong sa yawa abroad nga imong gigamit nga example, iyang gikutlo natos Biblia, sakto to. Tapos. Alagi Pero na, iyang gigamit nga siya mo'y sundon. sakto ang sa isang panulti sa kuan Satanas. Oh. Pero ang pasabot ni Satanas nga si Satanas sundon ni Kristo. Authority bro, diha mawala ang mga muni pahinumdom sa tanang mga Kristiyano ron gatuod sa Biblia. Kana nga senaryo sa Biblia bro, Yes. pahinumdom ta gatudlo diha og authority. Authority. Oh. Kana mang utog. Kay ngano? Ang yawa gikutlo niya ang insaktong pulong kay naam to sa Biblia. Oh. Aman. Pero iya man gigamit nga siya mo'y sundon. Siya sundon. Na. Na gigamit ang pulong sa Dios sa tao nga walay authority. Na. O naman na. Kay na-reveal di man to katong yawa di ba nabulag man to. Para sa akusasyon sa ubang mga siktang mga si Satanas universal man pod, di ba? Ang Katolik Kristo universal pod. Ana ang pag itubag na ko na nga si Satanas universal tinuod. Pero ang kalihukan ni Satanas lahi sa kang Kristo. Pag matarong man kang Kristo. Ang napay analogy ato bro. Ah. Nga insakto unta tong ipamulong si yawa nga Mm. kung tinuod kang anak sa Dios ampak yan ang pangpang kay ginaingon man nga ang anak sa Dios dili maunsa pagasapnayon Sapnayon sa mga sakto anghel. to. Oh. Tinuod to pero kay iya man ang gigamit nga paluksoon niya si Kristo siya na may magbuot ba? Siya na mukuman. Gikuman Nga ang Diyos. dili na niya authority. Authority na sa Dios. Tiyood. Sa atong panahon po ron, asa man na natuman. Mm. Kanang kasamahan anak kana kung himuon na to ng analogy. Kanang mga simbahan karon nga gitukod lag tao. nga wala sugua. Nga katukod-tukod lag ila. Yes. Nga ilang gibiyaan tong tinuod. Oh. May lang lagi og honest mistake ato akong giingon ng gibrad. Oh. Kay kung tinuyuan bro delikado gyud. Sala. Oo. Ano man kay Sa ato pa, Brad, ha? Sa pagkakaroon sa atong sophisticated nga mga kuan na ba, mga hiraminta sa kuan kanini ang sa kuan ba communication. Dili na siguro ka makaingon nga wala pa nakahibalo sa mga kasuguan. so kung huna-hunaon na to nga daghan ng gasangyaw na to. Yes. Sakto ka na bro ano punto. Pero objectively kanang abang kanang mo ingon ko objectively kanang sigurado jud ka. Kung nakabasagot ta sa huna-huna sa tao, sakto ka ana nga punto. Pero dili man gud ta Dios. Yes. Kung naamanggoy magsupak-supak tungod lang kay wa gyud kasabot. Wa ka sabot. Ngayon, ana siguro ang tubag ng Ginoong Kristo. Diba, niingon siya nga ang mga magsasangyaw mo kuan sa mga katawhan. Pero kung dili mo dawat ninyo, itaktak ang abog. Oh yes. Pero i-qualify na to na bro. Yes. Kung mogamit ta og psychological analysis ba. Kay di man gud magparehas ang tao bisan sa eskwelahan Tama, gani dili mo dawat. ang mga bata dili magparehas og komprehensyon. Yes. Na dili ra makasabot, Dapat napoy dugay. dugay makasabot. Napoy bisan kung saon nimo tinudo, di gyud kasabot. Di gyud kasabot. Na may nana nga tao. Pero klaro man na ni Ginoong Kristo God. Ang tao nga bisag unsaon nimo pagpasabot, dili gyud mo sabot, ipataktak ng abog. Mao Ayan lagi ka katong termino ni Jesus Christ, Yes. presuming to Oh. nga nakasabot. Mao na kay wa mo dawat di itaktak kay di mas mo dawat ana. Wala Pero kung pag-analyze gyud sa lahing tao ako muli kay Presuming. ko ana og objective kay naagyoy tao nga magsupak-supak tungod kay wa lang kasabot. Ana mong Kay ngano bro, akong ebidensya ana. Pero na. Pagkadaghang protestante nga na-convert sa Katoliko sa nakasabot. Yes, nakasabot na. Oo. Pero kung wala lang kasabot di nagpadayog supak-supak, unfair biya. Di magod ana Unfair biya po na sa logical thinking ba? Ang Nga pakasadon ka nga pugson ka nga hala duwata ni sa guwa juga kasabot. ana mong Brad.
Ha? Kung ikaw ipasabot ka pero di gyud ka makasabot, niingon si Ginoong Kristo, ang Espiritu Santo sa Dios wala diha kanila. Ang Espiritu sa Dios, Espiritu Santo sa Dios wala diha kanila. So dili nato Sa sila akong mapukol. kabahin, bro, basta inaana na galing nga situation, manghunaw ko ana, Diyos may akong pahukmon. Basta di na ko kasigurado og honest mistake ba na o dili, Diyos may akong Sa ato pa pahukmon dai na. brad, ay mong istorya nimo. Ang Espiritu Santo nga wala mo kunsad diha nila, dili tawag man nimo, bot nimo pasabot ba nga wala sila, wala diha, dili din na Espiritu Santo gikan sa Dios. Wa kay ko kakuha sa imong punto ana, bro. Ang bot na ko'y pasabot, samtang ang mga magsasangyaw, nagpasangyaw niya, di gyud mo sabot. Unya, niingon man si Ginoong Kristo, ang akong Espiritu Santo akong ipadala diha kaninyo. Sa ato bote pasabot nga nagpadala si Ginoong Kristo katong ilang pamati nga mensahe, wala man nila masabot, sa ato padili dito sa Dios. Kuan duha ka duha man gud ka klase na may kagwa ka kasabot. Kay na may mo ingon nga wa mo ko kasabot pero bisag nakasabot. Naman po ingon ana gud nga case. Naagi pag ingon nga wa kasabot, wa gyud kasabot. Ana man gud. Ang Ginoong Kristo, Dios na gud na. Mohatag kog example bro nga ako sa eskwelahan. Yes. Ako bugo magyug og mathematics bro sa eskwelahan bro. Presta. Maula, oh. Ako po bugo. Basta lang bisag katong nakoy teacher na ko hinganlan. Yes. Bisag unsaon jud explain di mo jud ko kasabot. Tamang yun. Pero depende po sa subject noon. Depende man na. Dayon, tapulan po ko magtuon, nasamot na yun. So, mao na nga, ingon na nga case. Yes. So, ingon na ni Porza, mag-iskul po tag relihiyon, daghang gasupak-supak, tungod kay, wa sila ka hibalo ba sa explanation, then, napoy, istoryahan na to, pero wala palang kasabot, muna reason nga nung wala nila dawata. Naghangkos man ko na wala magsabot. Oh. Kaya Pero wala kung- pong mamati siya sa mensahe, wala siya magdarong pamati sa mensahe, ingon ang Ginoo, pasag nila. Pero kung nakasabot, Mm. then musupak yun, kana mo'y guilty. Kana mo'y guilty. Oo. Pero mo na ako maglikay lang ko og objective lagi kay gawas kung tagaan ko og kana bang kanang gahom sa Ginoo ba nga makabasa ko og una-una kasing-kasing sa tao. Nag-ingon naman ko diri Pero sa wala man na niya gihatag na to. nag-ingon naman ko na sa Bible, Brad, nga ang makasabot sa kuan mensahe, anaa kanya ang Espiritu Santo. Kasabot sa mensahe ha, naa sa Bible, anaa kanya ang Espiritu Santo. Apan kundi makasabot, nagpasabot nga ang Espiritu Santo wala niya. Bisag kung saan na nimo siya pasabot, ang Ginoo na sayod ana. Then apoy pagtulon ana abroad kanang mga tao gani nga nagsupak-supak Yes. unya. Tinuod jud nga wa sila kasabot. Ang leksyon po nato mga Katoliko ana. Usapod na. Ang leksyon nato mga Katoliko ana nga maglikay tag hukom. No dili Nga atong i-condemn ba sila ba nga? Oo. Impirno mo kay naamo diha ana. No, sayo na. wala mo ko ta mag-condemn ana, Brad. Kay ngano, di amo ko na diri mabasa man nato nang diri, oh. Ani yun diri, oh. Dili niya ato, dili ako nagkuan niya. Ang Dios wala diha sa tao nga dili mo musunod sa pagtulunan ni Kristo. Pagtulunan ha. Wala mo sunod sa Kana pagtulunan. nga bersikulo bro sa akong sabot ana, Yes. referring na siya nga nakasabot. Nakahibalo. Repairing nga nakahibalo. Oh, di ni dumili gyud. Kana. Pero maulagi kung hisgutan yun na to ang klaseng tao, dili tanan ingon ana og case. Ano no, di ko makasabot, Oh. di ko malawat ana. Na Di ko malawat. kaya ako mismo, akong example akong kagalingon. Yes. Aron makasabot ka, intag makasabot na kani. Sa una, hapit ko mo biyas Katoliko. Yes. Hapit ko may Iglesia ni Cristo. Then nakita na kong diferensya po dito, hapit sa po ko masabadista. Yes. Oh. Sa imo Oh. kumpara na Mao na, oh. Sa imo Hapit ko mo biyas Katoliko, kaya niya itong higayon na, wala ako kahibaloon sa explanation nga Katoliko. Mo nang mobalhin unta ko. wala ka kay balo. Pero before unta ka, ingon ana ni Estebo, wa pa ka kabalin, nakakita na ka sa unsay Oh, mo nang wa ko mo dayon og balhin. Mo nang wa ka mo pwede. Na pero ang uban dili man parehas akong case. ha? Dili Nakabalhin naman gyud. Wa pa kasabot. Dinya pagkabalhin na gyud gidoktrinahan sila na absorb ang ilang panguna dito sa Oh. doktrina nga Di dili. man kana speculation na nimo. Istino na. Speculate ka. Ako lang Pero ako wala lang ka kahibaloon sa gyud tinuod. ako nang barugan bro. Ngano ha? Okay, oh. Ha? Daghan kaayo nga mulunod patay na lang paglaban sa ilang tinhuan. Oh, how about kung itong nangamatay na lang wa pag yung kasabot? Impirno to.
katong nangamatay na. wa pa kasabot. Ang kana na miingon ako ana nga ang Dios na hibalo nila. Na mo lagi. Pero dili ko mingon nga kato sila tanan wala malibre. Mao lagi bro nga. Dili ko mingon ato. Ako lang dili ko mingon. maglikay lang yun ko og judge og tao nga wa ko Brad, kahibalo siyang una-una Uli naman ko kasing-kasing. kaya purado ni. Oo. Doon na lang ko Kana dili mo Sige, na. Kay mauli naman Sige, ko mga sinanay. 10 minutes lang ni, no? Nanghid na ko ninyo kanang kuan manggod kanang na ang panghitab o panghitabo bitaw karon ang ato gong pope dito sa Vatican 2 mo naman gunay na puli ni Peter di natural ang mga module ipadala ako magpa-spread gani kog module diri nga naa didto ang Ginoo nagpadayag sa laing relihiyon ana gyud tanan man brad katulaging Vatican to nga gihiusa 150 gud to pasa naman to pila ka tuig katikisis nako diri na ituig sa 2020 Ang Vatican to, ha? katong tuang dialogue usaman to nga buhato na to ta diri wa lang ta kaay bitamin hangyo biya ko Ang ni kwan ang diri unod nga ato na dapat ato mahibaw. pagdialogue gid Kay unta ta posible bisa man na. ka asa may gi-spread ang among Sa ato. module ato Sa ato Kaya pa sunod, de supak din ang ingon nga ni Ginoong Kristo nga ako ang sinugdanan og ang nagpadayag katapusan. man siya sa laing relihiyon. Og dunay bag-ong niturok nga kaning pagtulunan sa simbahan nga iyang gitukod. Nagpasabot nga gisupak anang bag-ong na nahimong tinugyanan sa simbahan. Gisupak ang daan nga si Kristo. Gibag-o Dili. naman gud ni Kristo diha man ni Tanawon sa sakay nato, ang gud. authority Tanawon sa nato ang unod. unod man Kay gud kung Unod, revelasyon unod, na mas Dili mayo man mo pod gikuhaan nga ang ang daan, atong gibag-o naman. Katoliko mo reach out magyud nila Yes. So, para ibalik makahibalo nato sila. diri ang mga Mo reach out pag-uuna. lagi as long as na makakonekta gikan sa apostolis. Ang atong pagtulunan nagka-connect sa apostolis dili na ta kuana na kuan nga wala mo pag-ingon ang gikan sa mga Mamatay apostolis. naman ang may hierarchy. Gikan na ni Ginoong Kristo. Bisan pag nangamatay ang mga apostolis, buot ba nimo ipasabot nga ang mga pagtulunan ni Kristo na matay pon? Dili. Dili man di ay. Pero Wala naay mamatay. prophecy sa Biblia Ila dito Yes. tuki. nga Daghan daghan yun ang makahibalo. Daghan kay kabakuan. Okay, ang last yun nga timailhan ay Sige Brad, ang- hinahinay lang ko kamo na lang kay naramag kog Was sakinan. man ko. ay maabot ang general judgment. Pag-ingon ko din Ginoong Kristo, ako ang sinugdan ug ang katapusan. So si Kristo na nanulti ana, siya nang Okay. nag-promise sa mga katawhan. So dili gyud na mawala. Kay ningon siya nga kuan kanang ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa Yes, kapanahonan. dili mawala. Yes. Dayon ang last sign ay mo ang general judgment nga mulano gyud ang truth sa tibuok kalibutan. Meaning dili gyud mahikawan gyud ang tibuok kalibutan. Yes. Masayod sa kamatuoran. Yes. Mo bitaw nga niyan ang mga panahon daghan ng mudawat sa tinuod. Kay daghan mga kasabot. Mao bitan na ingon siya nga aduna ko'y mga karnero Hmm. nga mo tipon sa akong kuan akong kanang turil. Yes. Pero kanang mga tawhana before after na sila mo tipon sa turil naingon gud si Ginoong Kristo nga ang tanan nga ako makasabot na nakaila kanako sa pinaagi sa iyang tingog. So unsa may butan na pasabot iyang tingog, maminsahe na na Ginoong Kristo kaniadto. Tay nakasabot na sila mo nang Yes. mo In fact, bro, hinay-hinay na, no? Yes. In fact, daghan na magaling. Oh. Okay. Sa US lang, pagkadaghan ang na-convert yun sa Yes. Katoliko. Tinilang sa ato silang Alima sila ni kon. In fact, kanang Vice President sa US, Yes. si J.D. Vance, former Protestant na. Protestant. Katoliko na. Yes. Ay kana po si Marco Rubio, katugaling bag-oran niya sa Pilipinas. Yes. Oh, Katoliko po na. Katoliko. Oh. So, Protestant na gikan. Yes. So, nagkadaghan na gyud ang na-convert sa Katoliko. Tungod kay nakasabot Oo. naman Nakasabot man na. ingon nakaila sila ingon mo Ginoong Kristo. Katong ako nakaila sa akong tingog. Sa una nga wa pa Unsa may sila tingog, buot na ipasabot ang tingog. Katong mensahe gyud nga gikan sa mga apostoles, nga gikan Oo. gyud ni Kristo. sa una nga wa pa sila kasabot mo nang wala pa sila magkatoliko. Yes, wala pa sila magkatoliko. Mao na akong pasabot bro. Pero ana ba, sa diha pa nga tuwa sila sa kuan, tuwa pa sila sa laing kuan kanang sa
anang kulungan. O tuwa pa sila sa laing kulungan, wala pa may ipon diri sa simbahan nga gitukod ni Ginoong Kristo. Doon na siya, doon na ba na sila ilhanan nga kanang naang kulunga iya gina ni Ginoong Kristo. Yes. So pag ingon nga gikan na ni Ginoong Kristo, mutong sila naingon bitis pul alima, example lang ni si pul alima. Pag ano na niya, imagine na si pul alima gikan sa pagkabata, Protestant na siya. Saksi ni Jehovah. Yes. Pagkasaksi ni Jehovah niya, pag pamasa niya kay nagtuon lagi sa Bible, iyang nabasahan nga ang only one Catholic, only one church ang gituko ni Ginoong Hesus Kristo. So pagtanaw niya sa mga references, nakita man niya nga usara, so nagilty siya kay nganuan gitudlo sila mga pastor nga magtukod sila ilang reliyon. Naklaro man na si Noy Dura pa. Doon ay hagaw-haw ko na iyang nabatian sa iyang konsensya. Sure ka nga kanang imong gitukod tinukod na kung si Kristo ni ingon nga ako si Kristo. So sa ato na nakonsensya siya na nga ibaw sila nga iyang tinukod niya ipangkon nga kang Kristong tinukod. So ana ba? Kung kayo ng mga istoryahan, ilay experience na nila, formerly Protestant na sila. Yes. So nakadungog sila, nakailas sila sa mga pagtulunan ni Kristo. Managingon ni Ginoong Kristo. Ang iya nako nga karnero nakailas akong tingog. Munibot ako ipasabot. Yes. And dili lang yun nato kalimtan. Nga sa 1 Juan 2:18 o 19. Klaro naman nag-ingon si San Juan nga mga anak duol na ang katapusan. Yes. Iyang gi-saysay dito nga kadtong tinuod nga mga sakop Yes. magpabilin Magpabilin. aning pundo ka. Ang dili tinuod sakop mubiya. Dili tinuod. Kana kuno'y nagpailang nga dili tinuod Dili, sakop tinuod. kay ang tinuod nga sakop magpabilin man. Magpabilin. Unya katong imong gisgutan kaganina nga magpadayon. So ato na lang yung unahon-naon nga unsa man ang simbahan nga sukad ni adto gapadayon hangtod karon. Yes, kana. Mao na ang tinuod. Kay kung magsugod pa kaglain, klaro nga dili mao. Klaro, kaya na. Klaro. Kay ang kang Kristo magpadayon man. Magpadayon. Napa sa San Lucas 1:33, walay pagkatapos. Walay pagkatapos. Sto pa kung mangita kas tinuod, tanaw lang So, unsang tinuhaan na nga gikan panahon ni Kristo nga gapadayon hangtod karon. Yes, kana. Nakaron kong tagsa-tagsaon na to ng mga grupo karon, ang ilang sinugdanan wa mo gyud magsugod ni Kristo. Tinood. No. Oh. Tampol kanang INC Manalo Oh. 1914. 1914. Diri pagis Pilipinas. Ana po, Brad. Kay mingon man gud sila, claim man gud sila nga sila kuno ang tinukod kay Kristo, Iglesia ni Kristo lagi. Ginamit ang ngalan. Ginamit ang ngalan. Pero ang tanang mga membro, ang tanang mga membro gidapit na ayuha pagpaminaw na kana inyong simbahan manaa ba mo diha ug wala pa tukuran ni Felix Manalo. Anaa ba pagsabot ba? Yes. So maklaro na nga dili tinuod. Yes. Kay si Felix Manalo may Si nag-originate. origin. Oh. Pero sa good aning kwarta, bro. Muna to example ang kwarta. Yes. Ang kwarta na ay tinuod, genuine, na apoy dili. ang genuine, bisan pag imo ng kolor-koloran dihag kanabang tabunan nimo ba? Imong hugaw-hugawan. Oh. Murag dili na kwarta tan-aw nimo kay agis pag hugaw-hugaw. Pero kay tinuod man gid siyang kwarta, tinuod gid siya. Yes. Pero kanang piki, bisan pag usaon nimo pasinaw ana, kopyahon nimo dito, piki gyud na, di ba? Oh. Kani example ni Paul Alima. Insa ang kuan kuno ang Bulawan nga iya kuno kuan example niya, ang Bulawan. Ilabay niya dito sa kuan kanal, malapok na. Nya kuno napuno siya sa pagkalapok, dili man mo tawagon og Bulawan. Pero kung hugasan nimo makita na dayon nga pure da itong Bulawan. Napay laing pagplaster ana nga premise bro. Kining kana lagi ngalan. Yes. Oo. Mm. Sa history gyud kung tan-aw tag Biblia, dili kay usaray description sa iglesia ang gisugdan ni Kristo. Daghan kay bro. Daghan. Naay mabasa nga gitawag og Christians.
Na ibabasa nga gitawag og piniling katawhan. Mo man Yes. gamit-gamit kay sa piniling nasod na nga bersikulo. Iglesia sa Dios. Then ang mga sakop na apoy mabasa nga gitawag og born again. Born again. Then unsa pa nang mga Kanang term iglesia, diya? iglesia sa Dios. Iglesia sa mga balaan. Mm. Daghang kaayong terminology na sa Biblia. Yes. Dayon, pag abot sa mga unang bahin sa ikaduhang siglo katong disciple of John nga si Ignacio, gitawag pod og Catholic. Yes, Catholic. Catholic. Yes. Then Ignatius. atong Council of Nicaea gitawag pod og Apostolic. Buti pasabot nagsugod sa panahon sa mga apostol. Yes. Then pag abot sa Council of Trent 1546, gitawag siya Roman tungod kay ang dagan sa Iglesia God gipasabot naman ni Kristo nga itugyan ni laing dapit Mateo 21:43. Ug mamunga. Dayon layo kuno Jerusalem buhat 2:39. Sa buhat 22:21 kanang lugar kuno lugar sa mga hintil. Yes. So pasado ang Roma ana. Dayon sa chapter 23 verse 11 giklaro na gyud ni Kristo unsang lugar Roma. Sa dihang giingnan niya si Pablo maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem. Yes. Pagpamaturo sab sa Roma sa to pa Roma ang gipasabot ni Kristo sa Mateo 21:43 nga usa ka lugar nga balhinan sa sentro. Ana mo gud na ilang komentaryo rad. Kay sa Roma man kuno, nya si Kristo nagtukod dito sa Jerusalem, dili ko na kang Kristo kasi sa Roma man gikan. Muna ang ilang pasangilan si akin natong hari sa ona sa Roma. Mo'y nagtukod anang Roman Catholic. Sa ilan ang bersyon. Pero sa atong bersyon, kang Kristo. Yes. Kay katong niabot sa Roma, mo man ang kang Kristo. Kang Kristo. Klaro kay nan sa Bible. Muna niya atong Council of Trent 1546, gitawag na po siya Roman. Kay ang sentro na naman sa Roma. Unya ang Vicar of Christ pod kanang Pope, successor of St. Peter na pod sa Rome gamando. Mo na siya Roman Catholic mo nang kanang nga mga description giasimbol na sa First Vatican Council 1870. Kanang One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Mao na description sa matuod nga Iglesia ni Kristo. Yes. So dili na muingon sila nga lahi naman nganong Roman Catholic Church naman nga Iglesia ni Kristo mo sa Biblia. O nila subayag Hinganlan di Roman Catholic mawala na iyang pagka-Iglesia ni Kristo. Yes. Mo nang akong kaugalingon bad akong example. Unang description ako gitawag sa akong ginikanan Silbert. Gitawag po kog Bobby as my nickname. Gitawag po kog Veritas atong panahon karon. Nawala ba akong pagka-Silbert sa diyang gihinganlan kog Veritas? Yes. Wala. Nadugangan lang akong description. Naaman sa history nga ang Iglesia ni Kristo gitawag og Catholic, gitawag og Apostolic, gitawag og Roman, then giasimbol First Vatican Council, mao nang nahimong Roman Catholic. Si Pedro bitaw dili biya Pedro iyang unang description. Simon na siya. Gihinganlan siya Pedro. Pero dili nabot pasabot nga duha na katao. Usara na. Muna akong tubag sa kanang gitawag nila nga himuong kuan pangulo kanang himuon bang haligi sa kuan haligi sa haligi sa simbahan. Naman gina sa Bible babasa na to na. Kanang ilang giangkon-angkon nga kanang sila pinilinasod nga mao kuno ang haligi lini mao na gikuan na sa atong mga pope. Okay, kanang piniling katawhan gud nga gisgutan sa Biblia. Mora man ning Katoliko. Kay sumala sa history, mao man tong gisugdan ni Kristo. Yes. Then gihingan lang Catholic ni Bishop Ignatius, disciple of John, third Bishop of Antioch. Yes. Then maora man pud ang gitawag og Apostolic, maora pud ang gitawag og Roman. Usara na. Kay bisan pag daghanon ang description ana, usara man ang gihinganlan, usara gyud na. Yes. Mana ba pasabot. Ato ipaklaro gana ni bang ubang mga sikta ba. Then line pa broad. Because of the authority of the church, kinahanglan dawaton nato na ngano. Kay ang authority sa matuod nga simbahan na niya ang authority kanang gitawag og binding and loosing. Yes. Mateo 18:18. Sa common version nga Hubar's Biblia, ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Kanus aman magdili og mutugot ang simbahan, council. Ikaduha pa pod. Ang unang council bro, ako sa ning tiwason bro. Sama atong unang council sa iglesia sa Jerusalem. Kinahanglan dawaton to. Unya dili man muhunong ng mga council. Yes. Kay ang simbahan kung dunay mga problema, mag-meeting naman pod, magsige na po nag-council. So, whatever decisions aning mga council, tuhuan na to. Ana pod brad.
Ang usagol sa kanila, ibot nila pasabot nga, kanang pag-ingon ko no nga, ang imong idili din sa yuta, idili sa dito sa langit. Klaro man na, ikuan na sa mga poop nga, no? Yes. Oh. Imagine na, ang desisyon nga, ipadesisyon sa Ginoo, alang sa kaluwasan, ang simbahan nga iyang gibilin, Yes, bro. ang simbahan nga iyang gibilin. Unang sample, anak, bro, na agis Biblia. Yes. Katong Council of Jerusalem. Yes. Nga, kana ra bang konsilyo sa Jerusalem, pattern ra ba na sa mga Catholic Council, bro. Nga, ang katapusang mutingog, anak, kanang leader. Tanawan ng Council of Jerusalem. Siya si Pedro may gitugyanan sa Yahweh. So mao na siya mo'y supremo. Yes. Siya mo'y second in command to the king nga si Jesus Christ. Mao na nga sa taas nga lantugi basa na sa buhat 15. Human sa taas nga lantugi mitingog si Pedro. Wa gyud misupak sa iyang kanang gitawag dogmatic statement. Dayon mao na nga ang tingog ni Pedro dito mo'y final. Dayon kay si James man mo'y obispo sa Jerusalem, munang nitingog po siya, pero ang iyang gihisgutan dito, dili na about sa debate. Mga disciplinary law na to, nga iyang gipakanaog atong... So, ang akong pagigisgutan ni Maron, kay dili ko no, ang simbahan may makaluwas. Si Kristo na ko no ang makaluwas. Daghanang topic. Naman ko, akong hisgutan lang, man. Usa na sa mga palibog sa mga tao. Yes. Kay, daghan na dani lain-lain Kaya nang moingon sila nga si Kristo kuno si Kristo ra kuno ang makaluwas, dili gani ang mga pare, dili ang mga kon, pero nag-ingon si Ginoong Kristo, ha, unsay giingon ni Ginoong ang inyong idili din sa yuta, ha, ingon ni Ginoong Kristo, ang inyong idili din sa yuta, ha, una ang yuta idili sa dito sa langit sa tinuod man na nga si Kristo ra gyud mangluluwas. yes, tinuod Pero na. kinahanglan tan-aw na to giunsa ta pagluwas ni Jesus Christ. Ana Wala man, ba siya mo gamit og mga tao? ana man God, brad. Ni gamit sig mga tao. Yes, Di ba niingon tinuod. siya nga maingon nga ako gipadala sa amahan aron mo luwas ninyo. Ako usab nagpadala ka ninyo na sig himong instrumento. Is ana bro, Yeah. balimtan mo ko nila unsay na sa kuan na sik ano yung bang na sa kuan sa Bible nga ang inyong ningon siya siya ang ulo, ningon diri sa Bible, ha, dili si Kristo, ningon siya nga ang ulo mao si Kristo ug ang lawat mao ang Luwas. iyang iglesia. Efeso 5:23. Yes. Iyang ang lawas mao ang lawas iyang iglesia. Yan ingon yun. Sama nga ang bana og ang asawa, ang bana mangluwas sa asawa, si Kristo sab mao'y mangluwas sa iyang iglesia. So unsa may iglesia? Katolik nga iglesia nga gitukod ni Ginoong Kristo. Iyang lumore na iyang luwason. Iyang lawas. Yes, lawas man So, na mo niya. nang misnomer ng mayong ka nga walay iglesyang makaluwas. Sila na Walay insultan, relihiyon dili ako makaluwas. ha, dili. No, dili na. Wala magtudlo ang Bibliana. In Wala. fact, ang Christianity gitawag na religion nasa James 1:27. Muna ingon nila nga, Oh. ang reliyon dili makaluwas, dili na mao. Imbento na nga doktrina sa tao. Yes, In yes. fact, wala man sa Biblia. Yes. Kani maglibog bitaw ko na nila kay kita daghan kayong ilang akusasyon nato nga wala na sa Biblia, wala na sa Biblia. Nga sila nga naamang puy gitudlo nga wala sa Biblia. Kanang walay relihiyon makaluwas, naawag ko na sa Biblia. Wala. Oy, bibsik usa na lang ka bersikulo. Gani napay masabot. Kay kanang pulong religion kung mo anak mo mag-research ka unsay but pasabot anang pulong religion, gikan na sa Latin word nga religare. Nga kanang ang but pasabot anang religare pagbugkos nato balik sa Dios, pagdugtutubain. Ngano man kay ang tawag gud na layo sa Nalayo Dios sa Dios. agi sa sala. Sa muna kinahanglan madugtong ta og balik. Muna religare, madugtong ta pagbalik. Sa ito pa, Mabasa na to, ana brad. unsaon na to pagluwas kung di ta madugtong og balik? Oh, yes, tinaw na. Nya mo man yung meaning anang religion. So kung dili ta madugtong og balik sa Dios, di gyud ta maluwas. In other word, kung dili ta marelihiyon, di ta maluwas. Dili ka maluwas. Kaya mo yung meaning anang religion. Mm. Pagbugkos na to, pagbalik sa Dios. Religare. Oh. Ang pangutana na lang, unsa man ang relihiyon na? Mao na rin na. So mo nang subayo na to gikan sa pagsugod. Yes. Pero nay mabasa gyud nato ana nga giangko na sa mga apostoles nga pinaagi ni Kristo ipasiguli ta ngadto sa amahan. Na ako sa nang kuan kay naana diri kuan kinang kuan ano kuan
na sa kuan nga ang kuan ang mensahe ni Kristo nga ipasig-uli ta ngadto sa amahan pinaagi sa kuan mga apostolis. So kinsa man ang mga simbahan na mao na ang simbahan sa pagkakaron. Kaya kana to apostolis pagsugod pa man na sa simbahan nga Katolik. Sa lakto yun na, bro, si Kristo mo'y ultimate Savior. Yes. Ang iglesia o ang mga sakop, sama sa mga apostol, mga santos, instrumental saviors. Yes, Gani, si Paul naglitok ana, ngayon ingon siya sa 1 Corinto 9:22. Sa mga Hudiyo kuno nagpaka-Hudiyo siya aron lang makabig, ang iyang term gigamit siya aron maluwas kusab sila. Ganong nilitok mas Kristo ana nga si Kristo ra may manluwas. Oh, si Pablo nag-ingon na ha, dili kita ana nasa 1 Corinto 9:22. Sa mga Hudiyo nagpaka-Hudiyo ako aron makabig ko sila aron maluwas usab sila. Akong basahan kani brad ha. Unsay pagsabot ni man. Nanis Corinto 2 Corinto kapitulo 5 bersikulo 19. Maoy among mensahe, kinsa niingon nga among mensahe nga ipasig uli sa Dios ang tanang tao ngadto sa kaniya pinaagi kang Kristo. Kinsa man ang Kristo karon sa pagkakaron ang simbahan. Yes. Niya, ang Dios wala mag-isip sa ilang mga sala ano mga pare nato karon ug katong mga apostolis sa una. Doon na to sila makasala kay tao ra man to sila. Pero wala na kuno sila, wala na mag-isip ang Ginoong Dios ato, Ginoong Amahan. O hatagan kami niya sa mensahe unsaon niya pagpasig-uli kanila ngadto sa gitagaan si Kristo og mensahe unsaon pagpasig-uli kanato mga katawhan ngadto sa amahan niingon diri busa niya kami ingon kinsa man kaniya kami ang mga apostolis na katang mga katawhan na mga apostolis mga pari ani kami gipadala ni Kristo sa mga ang Dios gayud ang nangalyupo kaninyo pinaagi kanamo ha simbahan pinaagi sa mga kaparian ha sa ngalan ni Kristo klaro mo na So mao na bro nga si Jesus Christ ultimate savior. Yes. Imo may galuwas na to. Pero dili ta di ta maka-avail sa iyang buhat sa pagpangluwas kung dili po ta mutuman sa iyang simbahan. Yes, iyang o bitaw simbahan. nga sa Lucas 10:16 naingon siya nga ang naminaw ninyo naminaw nako. Ang wala maminaw ninyo wala pud minaw nako. Ano man kay si Kristo nanudlo personally katumbuhi pa siya. Yes. Pero ang iyang gitahasan ana nga mopadayon sa pagpanudlo kung tuwa na siya sa langit ang iyang simbahan. iyang simbahan Diba, kung di ka maminaw siyang simbahan, dili po ka paminaw niya kay ang tinuod bang ang naminaw sa iyang simbahan, naminaw niya. Naminaw niya. Tinuod na. Ano man. Pero ana magod unsa ito is nila ana sa mga sikta. Nangamatay naman tong apostolis, ang unang simbahan nga gitukod Ginoo. Nangamatay man to. Diyan sa nato. Ang mensahe wala mamatay. Ang Simple mensahe. na, no? Ato lang subayon kung unsa ng grupo ha nga nasumpay sa grupo sa mga Yes, apostolis. kana. lang. Kay kung dili ta maghuna-huna ana, balitag Biblia, tukod basa tag Biblia din tukod po ta atong grupo. Yes. Maingon ana, mudaghan man ang relihiyon ana. Mudaghan gyud una. Di man ta mag-usa ana. Ah. Pero kung subayon lang nato to, unsa man tong grupuha nga nagpadayon hangtod karon sugod ni Kristo. Unsa ang pagdaghan sa relihiyon ana? Nga di naman ka magtukod og imo. Ana lang yun. Ang mga sikta karon, ang mga katawhan karon nga wa pa kuan sa simbahang Katoliko. Una-una lang gud nimo nga kung wala pa ang simbahan, ang wala pa kanang imong simbahan nga gi-apilan, intrahan nga dili tinungkol ni Kristo, naa ba mo diha ng simbahan na? Ano, mapangutana mo ron na. Yes, bro, din. Apikin na tong oras, bro. Ato lang ipahinumdum. Napay gamay pila ka minutos. Gaangkon tang Katoliko may original church. Pero wala ta mo claim nga limpyo na gyud ang simbahan at present ha. Wala ta mag-angkon, pero mahingpit gyud ang kalimpyo sa simbahan kanang sa James 1:27 nga putli nga relihiyon. Yes. Ma-realize na sa langit na. Gipasabot na sa Hebrews 12:23 nga ang mga santos kuno sa langit spirits made perfect, so maperpekta dito na sa langit. dili ana man god unsa may tuyo ni Ginoong Kristo nga ni kuan man sa Bible
Yan siya sa kalibutan ang pagluwas sa mga Yes, katawan. So ang makaluwas sa mga katawan ang simbahan. Yes. Okay. Gihimo Pinaagi ng- sa kang Kristo. Kay lawas man ni Yes, Kristo ng kuan. Mm. Yang, Kay si Santa Maria Galini, ingon man to siya nga, tuhuin ninyo akong anak. Yes. Kaya ang anak po, ingon na tuhuin ninyo akong simbahan. No? Lucas 10:16. Kay ang gitudlo sa simbahan, tudlo na nako. Di ba? Yes. Mo nang sayop ng walay relihiyon makaluwas. Okay, din natakot din nila natakot mga igsoon. O kini inyong pinagi sa atong manager kang Sir Edgar Dagumo o ban sa atong technician diri kang Sir Expedito Taxi Lumba, kang James Magdayo o ban sa atong mga tagpaminaw. Daghang salamat kaninyo kini ang inyong alagad si Brad John Banal. Tatak RMN.